Sa lima na ako ka mga anak, upat ni ana, akong ugangan ang amahan. Maayong adlaw kanimo DJ Sam, ingon man sa imuhang libuan ka mga followers o viewers. Tawgan na lang ko sa pangalang Ami. 41 anyos na ko DJ Sam ug dunan ako'y 5 ka mga anak. Akong bana, tawgon na lang nato sa pangalang Ramon. Mga bata pa mi, dihang nangaminyo ming duha sa akong partner DJ Sam. Anaa pa ko sa 17 anyos ni ato nga time, samtang siya 19 anyos pa pod. Bisan sa yumi nangaminyo DJ Sam, wa na mahimong babag sa amua para makasugakod sa kinabuhi. Tungod kay kugihan kaayo ang akong bana. Nabuntis na dayon ko DJ Sam, ug human panganak nako, saktong pila ka buwan namatay sabang akong ugangan nga babay. Nag-ipon rami sa panimalay, maong na-stress kaayo ko ni adto nga time. Daghan kayo asikasuhunon. Why igsuon ang akong bana DJ Sam? Nag-inusara ra siyang anak sa iyahang mga ginikanan. Tanan, ako agid ang nga trabahoon, tungod kay busy man pod ang ako ang bana sa pagpanarbaho. Maayo na lang gani no kay naa nga akong ugangan nga lalaki. Siya ang nag-atiman ako. Siya ang nag-alalay. Siya pod ang nagtabang og bantay sa akong anak. Niadto nga time, 40s pa si Papa. Kabaw mo sa kadugayan niyang alaga namo sa iyang apo, nahulog na pod ang akong loob sa iyaha DJ Sam. Pangit man paminawon, apa nahigugma na pod ko sa akong ugangan. Amahan sa akong bana. Tungod na sa sige namog uban DJ Sam, og kung sumahon, mas matured og mas lami kauban, mas lami mag-amuma ang iyang amahan. Naagyo'y nagakahitabo sa among duha sa akong ugangan DJ Sam, samtang wala ang akong bana sa among panimalay. Why adlaw nga dili mi magbinirahay sa kama sa akong ugangan. Hangtod nga naburos ko sa akong ikaduhang anak. Si Papa na ang amahan DJ Sam. Busy man gud kaayo ang akong bana, permi siyang wa, ug swerte na lang yun kaayo nga makalabot siya nako kaisa sa isa ka semana tungod sa kakapoy. Si Papa ang mipuna sa iyahang kakulangan na DJ Sam. Hangtod na buntis na pud ko sa ikatulo, ikaupat ug ikalima na akong anak. Sayod ko nga ako gihapong ugangan ang amahan. Dili man pud mabal-an ni Ramon, DJ Sam, kay sama man silag dagway sa iyang papa. Maong akong mga bata, mura ra pud og iyaha. DJ Sam, masulod sa halos 2 ka dekada namo nga relasyon sa akong ugangan. Niway isa ka beses nga nahinumduman ako, nga nakabati ko sa ako nga bana nga nagduda siya sa amo ang duha sa akong ugangan. Maayo pud mo dala og motago ang akong ugangan sa sikreto namong duha DJ Sam. Mao nang wa gid mi nasakpan. Hangtod nga nagkasakit ang akong ugangan ug sa wa madugay namatay siya DJ Sam. Baon gihapon niya ang among sikreto duha nga siya gyud ang tinuod nga amahan sa akong upat ka mga anak. DJ Sam, sa karon malinawon man gihapon ang among pamuyo ni Ramon kauban ang 5 ka mga bata. Apan ako ang problema. Tungod kay di gyud mawala sa ako ang adunay mga higayon nga kutkuton ko sa akong konsensya. Labi pa, kay tarong baya siya sa amua DJ Sam. Palangga kaayo mi niya. Unom na kabuan human namatay ang akong ugangan. Apan wa gihapon ko makasulti sa tinuod kang Ramon. DJ Sam og sa imong mga viewers, mangutana lang ko. Sa akong sitwasyon karon nga malinawon nami, angayan pa bang isulti nako kang Ramon nga dili gyud siyang tinuod nga amahan sa akong upat ka mga bata? Basin magkagubot ra unya mi. Dili ko gusto nga magkabuwag-buwag mi sa akong bana tungod kay importante pud sa ako nga buo ang among pamilya. Unsa bay angay nakong buhaton? Palihog lang tambagi ko ninyo. Imong follower DJ Sam, Ami.